Maayong adlaw mga bata. Karon ato ang isgutan ang atoang leksyon sa Music Quarter 2 Module 3 sa ikaduhang ang o Grade 2. Kini mahitungod sa pagkanta og mga kantang pambata sa hustong tono. Magkat-on kita. Ang pagbuhat og musika dili sayon. Nagkinahanglan pa kini og dugay panahon sa pagtuon. Kung nasayod ka na sa hustong tono sa kanta, dali ra kaayo nimo kini matun-an. Usa sa pamaagi para makaton sa hustong tono ang pagkanta sa mga kantang pambata. Sa usa ta magsugod, mao kini ang dapat ninyong mahibal-an. Una, makanta ang mga kantang pambata sa hustong tono. Ikaduha, mapasundayag ang mga kantang pambata sa hustong tono. Ikatulo, maipakita ang kadasig sa mga tahas nga gihatag. Sugdan na nato. Sulayan nato. Karon magsugod na kita. Isulat ang check kung ang kanta imo nang nahibal-an. Kung wala, butangi og X. Una, ako si Takuri. Kabalo ba ka nga kanta? Kung kabalo ka, butangi og check. Kung wala ka kabalo, butangi og X. Ikadunga, magtanim dili tiaw. Ikatulo, bangon, bangon, bangon. Ikaupat, kung kita magakatigom. Ug ikalima, sidlak, sidlak bituon. Magtuon kita. Karon magsugod na ta. Kantaha ang Ako si Takuri. Ako si Takuri. Ako si Takuri, gamay ug dako. Kini ang kuptanan ug kini ang ipisan. Kun mo bukal mo kulo-kulo, haunon mo ako og ibubo. Hawod ka man di ay mo kanta. Tubaga ang mga pangutana nga naa sa ubos. Lingini ang letra sa hustong tubag. Akong usbon, lingini ang letra sa hustong tubag. Una, para unsa man ang takuri? A. Para sa paglungag og kanon. B. Para pang-init og tubig. O C. Para sa pagluto og sudan. Lingini lamang ang letra. Tubaga karon ang ikaduha, ikatulo, ikaupat, ug ikalima. Daghan ang pamaagi na matun-an ang hustong tono. Usa niini ang pagkanta sa mga kantang pambata ug ang pagsundog sa tingog o kanta na imong madungog. Ang mga pananglitan na mga kantang pambata ay Leron-Leron Sinta, Si Felimon, Duha Akong Kamot, ug uban pa. Magbansay kita. Karon kay aduna naman kay gamayng nakatunan, ato na pud kantahon ang lubi-lubi sa hustong tono. Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi-lubi. Kumusta? Sayon ra ba kantahon ng kantang lubi-lubi? Sayon ra gayud. Magbansay pa kita. Karon hawd naman ka mo kanta og lubi-lubi, ato na pud bansayon ang kantang Kun Kita Magakatigom. Kun kita magakatigom, katigom, katigom. Kun kita magakatigom, maglipay kita. Ang imong higala, ako sang higala. Kung kita magakatigom, maglipay kita. Bansaya pa kini pag-ayo para sa sunod na tahas. Hinumduman nato. Congrats! Maayo ka man di ay mo kanta. Unsa man ang imong nakatunan ni ining module? Tubaga ang pangutana nga anaa sa ubos. Isulat sa ang imong tubag diha sa linya.
Unsa ang pamaagi para makatun kita sa hustong tono sa usa ka kanta? Isulat ang imong tubag sa blanko. Ikaduha, unsa atong buhaton para mahabod kita sa usa ka kanta? Ikatulo, paghatag og tulo ka kanta na imong nahibaluan ang hustong tono. Isulat diha sa 1, 2 ug 3. Susihon nato. Kantaha usab ang kun kita magakatigom ug isulat sa blanko ang nawalang pulong sa kanta. Kun kita blank katigom, kun kita magakatigom blank kita. Ang imong blanko, kaupat na blanko, sang higala, kung kita magakatigom, maglipay blanko. Isulat ang mga nawalang pulong. Magpalambo kita. Kantaha ang kantang Si Filemon og idibuho kung unsa na mananap ang hisgutan sa kanta. Si Filemon, nangista sa kadagatan, nakakuha, og isdang tambasakan, gibaligya, sa merkadong kuba, ang halin puros kura, igo ra gibaligya. Maukato ang kanta nga Si Filemon. Karon idibuho kung unsa nga mananap ang hisgutan sa kanta. Ayaw kalimot nga imuhang koloran ang imuhang drawing. Mamalandong kita. Mabuhay ka. Imong gipakita ang pagkamaayong bata sa pagsunod sa mga panghimangno ni ining module. Akong ipahinumbing sa inyo na ang pagkanta sa mga kantang pambata usa ka pamaagi sa pagkanta sa hustong tono. Maayo gayud na imo kining mahibaluan. Manghinaot ko na imong ipadayon ang imong pagtuon. Hangtod sa sunod, daghang salamat. Bye-bye.